Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Aniya ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Cardinal Tagle sa Manila lakip sa kandidato pagka Santo Papa. Gipatuman ang laing pagsaka sa presyo sa produkto sa lana. Vice President Binay nag-una sa latest Pulse Asia survey. Pamilyang Ortega nanawagan alang sa full-blown investigation sa kamatayon sa usa ka testigo sulod sa selda. Usa si Manila Archbishop Cardinal Luis Antonio Tagle sa pilian nga mamahimong bag-ong Santo Papa, hulipon niya sa mo-resign nga si Pope Benedict XVI. Si Tagle lakip sa mga cardinal sa kalibutan nga mupili og bag-ong Santo Papa sa simbahang Katoliko. Si Amelin Veloso sa report. Gipahibalo ni Santo Papa Benedicto XVI ang iyang resignation karong Pebrero 28 tungod kay dili na madala pa sa iyang lawas ug pang-indaron ang pagpadayon sa katungdanan. Siya mao'y unang Santo Papa nga mo-resign sulod na sa unong kagatos ka tuig. Ang 85 anyos nga Santo Papa miingon nga sayod siya asa ra kutob ang madala sa iyang lawas. Talagsara nga adunay mo resign nga Santo Papa. Sagad sa mga unang Papa nga mag-resign nahitabo sa unang milenyo. Si Pope Celestine V mi-resign ni adtong 1294. Katapusang dunay mi-resign nga Santo Papa panahon sa 15th century. Ang simbahang Katoliko mupili na sa iyang bag-ong Santo Papa pinaagi sa pagpili gikan sa hanay sa mga kardinal. Mismo ang mga kardinal mupili kinsa kanila ang sunod nga Santo Papa. Duha ka senior Vatican officials mihatag og ideya kinsa ang sunod nga Santo Papa. Usa kanila si Manila Archbishop Luis Antonio Tagle. Hinuon dunay mga panlantaw nga dakong kahigayunon nga ang sunod nga Papa gikan sa Latin America. Ang nag-unang kandidato mao si Sao Paulo Archbishop Odilo Scherer o kaha ang Pangulo sa Vatican Department for Eastern Churches, Cardinal Leonardo Sandri. Nasagmuyo ang Malacanang sa hukom ni Pope Benedict pag-resign. Matod sa Office of the Presidential Security, miduyog ang nasod sa simbahang Katoliko, lukop nasod sa pag-ampo ug pagsimpatiya sa Santo Papa. Nahinumdom sa Malacanang ang pag-ampo sa Santo Papa alang sa mga Filipino sa mga panahon nga naigo sa kalamidad ang nasod ug ang paghimong santo ni San Pedro kalungsod. Si Pope Benedict XVI mao si Cardinal Joseph Ratzinger nga natawo sa Passau, Germany niadtong April 16, 1927. Usa ka pulis ang iyang amahan ug nasakop sa pamilya sa mga mag-uuma. Sa iyang pagkabatanon, nakasaksi si Santo Papa sa kabangi sa mga Nazi, ilabi na ang pagpangharas ngadto sa kaparian. Nahimong Santo Papa si Ratzinger niadtong April 19, 2005 human sa kamatayon ni Pope John Paul II. Amelin Veloso, Solar News. Mipasaka na usab sa presyo sa ilang mga produkto ang mga kompanya sa lana sugod kaganihang buntag. Ang Shell, Petron, Chevron ug Flying V mipasaka sa presyo sa ilang unleaded gasoline, diesel ug kerosene balig 1 peso ug 20 centavos matag litro. Gipasakaan usab ang presyo sa regular gasoline balig 1 peso ug 10 centavos matag litro. Ang price increases giingong hinungdan sa nagsakang presyo sa krudo. Ipasabot pag-ayo sa COMELEC ang detalye sa airtime limit deductions alang sa mga political party coalitions una pa kinihingpit nga ipatuman. Gipasabot ni Chairman Sixto Brillantes nga dili una nila hingpit nga ipatuman ang airtime limits hangtod mapaklaro niini ang mga regulasyon ngadto sa mga political coalition. Gipadayag sa COMELEC chairman nga minusan ang time limit ni adtong mibayad sa advertisement nga gipagawa sa media outlets alang sa political coalition. Mihimo sa makasaysayanong pagbisita si Presidente Aquino sa lugar sa Moro Islamic Liberation Front dito sa Maguindanao kagahapon. Malampusong nalusad ang socio-economic program sa gobyerno alang sa MILF community. Si Angelo Almonte sa detalye. Ang talan-awon kagahapon dito sa Mindanao karon lamang mahitabo. Apan sa umaabot, mauna-unya kini ang sagad makit-an sa Maguindanao. Mga government forces ug MILF combatants mag-ipon alang sa paghatag og seguridad alang sa usa ka kalihukan o kon adunay bisita.
Sa pagbisita ni Presidente Aquino kagahapon haduol sa main camp sa MILF dito sa Sultan Kudarat, iyang gikatagbo pag-usab ang Pangulo sa mga rebelde nga si Alhaj Murad Ibrahim. Gilusad sa Presidente ang Sudya Hatra Bangsa Moro nga maoy socio-economic package sa kagamhanan alang sa edukasyon, panlawas ug panginabuhian sa mga sakop sa MILF. Pagpamatuod niini ang Presidente mitunol og mga PhilHealth cards ngadto sa mga MILF combatants ug pamilya niini. Una kining higayon sulod sa tulo ka dekada nga ang rebeldeng grupo midawat sa basic services sa kagamhanan. When once children were taught merely the histories of suffering inside their madaris, soon they will also learn that peace can triumph so long as we open our hearts and allow ourselves to trust our fellow men. And when once they felt oppressed under the cloud of conflict, soon they will feel empowered, illumined by the daylight of peace. Ang GPH MILF Peace Panels gikatakdang mag-abot pag-usab sa Kuala Lumpur, Malaysia sa hinapos karong bulana alang sa pagtapos paghisgot sa mga isyu sa Bangsa Moro Framework Agreement. Lakip sa hisgutan ang power o wealth sharing. Ang Presidente miingon nga ang panagsulti matapos sa hinapos sa Marso. Nganlan usab sa Presidente sa dili matapos karong simanaha ang maglangkob sa 15-man Transition Commission nga maoy muumol sa basic law nga mutukod sa Bangsa Moro government. Ang bagong gobyerno maoy ihulip sa Autonomous Region in Muslim Mindanao sa tuig 2016. Kini nahitabo samtang gisaway ni Moro National Liberation Front Chairman Nur Miswari ang peace talks. Itong framework agreement ay alam naman natin na suportado ng karamihan. So hindi natin maiiwasan na mayroon din mga iba na hindi sumasang-ayon, but titingnan natin baka sakali na ma-influensyahin natin na ma-realize din nila yung talagang kabutihan nito. Niadtong 1987, sikreto nga nakigtagbo si anhing Presidente Cory Aquino kang Murad didto sa Cotabato City aron hisgutan ang posibilidad sa peace talks uban sa MILF. 25 katuig ang milabay ang maong tinguha gipadayon sa lalaking anak ni Cory. Hindi naman hingi ang nangyari. Pwede natin sabihin, napakaraming ibinigay. Para nga pakita yung sinseridad sa pagkakaroon ng tunay na kapayapaan at kaunlaran, lalo na sa ARM. Kung lahat ng energies na naidulot doon sa pagkikipagbakbakan ng araw, ngayon naman sa pagpapaunlad dadalhin, talagang mabilis ang pagbabagong mangyayari dito sa kapakanan ng lahat. Kagahapon sa hapon, gisaksihan sab sa Presidente ang friendly football match tali sa mga sakop sa Armadong Kusog o MILF sulod sa 6th Infantry Division Camp sa lungsod sa Dato Udin, Sinsuat. Angelo Almonte, Solar News. Naglaom ang kanhi ambasador ngadto sa Vatican Henrietta de Villa nga ang sunod nga mangulo sa simbahang Katoliko usa ka Pilipino. Matod ni de Villa si Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle usa sa pilian nga muhulip kang Pope Benedict XVI kinsa mo resign karong Pebrero 28. Gipasabot ni de Villa nga ang tanang cardinals magtapok sa Sistine Chapel alang sa pagpili sa muhulip sa Santo Papa atol sa conclave. Nag-una gihapon si Vice President Jejomar Binay sa trust ug approval ratings sa mga top national officials. Sa labing ulahing Pulse Asia survey, nakakuha si Binay og 69% nga approval ratings ug 71% nga trust ratings. Misunod si President Aquino sa approval rating nga 66% ug trust rating nga 68%. Si Senate President Juan Ponce Enrile nakakuha sab og 46%. Sila si Speaker Sonny Belmonte 28%. Ug Chief Justice Maria Lourdes Sereno parehas nga adunay 24% trust ug approval ratings. Gihimo ang survey sa Enero 19 hangtod 30. Mupuyo una og kapin sa tuig sa bilangguan sa Malaysia, una pa madala balik dinhi sa Pilipinas ang founder sa Aman Futures Group nga si Manuel Amalillo. Matod ni Justice Secretary Laila De Lima, kinahanglan pa ibilanggo si Amalillo sulod sa 15 ka bulan tungod sa pagdala niini og peke nga Philippine passport didto sa Malaysia. Apan matod ni De Lima, mahimong magpamubo ang pagkabilanggo ni Amalillo didto sa Malaysia pinaagi unya sa negosasyon nga ilang himuon. One thing is sure, or one thing is clear.
there will be no immediate extradition, or if we're thinking that we expect Mr. Amalilio to be extradited here in the next few days or in the next few weeks, that's next to impossible. Ang tinatrabaho natin is yung makuha siya even before the full service of the 2-year jail term, kasi that's possible daw. Naghangyo karon og full-blown investigation ang pamilya sa gipatay nga environmentalist Dr. Jerry Ortega mahitungod sa kamatayon sa suspect ug testigo nga si Dennis Aranas. Usa si Aranas sa key witness sa pagpatay ni Ortega. Ang ana ni Ortega nga si Micah miawhag ni Interior and Local Government Secretary Mar Rojas pagsilot ni adtong misulay pagtabon sa kamatayon ni Aranas. Si Aranas nakit-ang patay na og nagbitay sulod sa iyang selda sa Quezon Provincial Jail. Apan sa resulta sa autopsy nga gihimo sa Public Attorney's Office, natino nga gitabangan si Aranas sa dili menos 4 ka tawo og kini gituok tungod sa agi sa kuko diha sa liog niini. Og sa among pagbalik, gisalikway sa World Health Organization ang kahadlok gikan sa sakit nga coronavirus. Gisalikway sa World Health Organization ang kahadlok gikan sa sakit nga coronavirus. Ang sakit mimugna og global alert ni adtong September ug subling mikatap karong bag-o humuhuman usa ka pasyente dito sa United Kingdom na tino nga positibo sa virus. Matod sa WHO, ang latest infection usa lang ka sporadic case ug wala mo usab sa unang assessment kabahin sa sakit. Ang ikaduhang British patient kinsa mibiyahe ngadto sa Saudi Arabia ug Pakistan gibutang karon sa intensive care treatment sa usa ka ospital sa Manchester. Ang Health Protection Agency sa Britanya miingon nga dunay napulo ka kumpirmadong kaso sa SARS-like virus, 5 dito sa Saudi Arabia diin adunay 3 ka biktima nga namatay, 2 dito sa Jordan nga pulos namatay ug usa dito sa Germany. Malampuson nga nasulayan sa Pakistan ang ilang nuclear-capable missiles nga makaabot hangtod sa 60 kilometers. Miingon ang Pakistan military nga ang HATF-9 nga gitawag usab og NASR makadala og nuclear warheads ug makatira sa saktong target. 2 ka missiles gitira sa sunod-sunod nga paglusad niini. Ang silangang nasod sa Pakistan ug India or ang silingang nasod sa Pakistan ug India kanunay muhimo og missile test sukad nagsugod ang ilang panagbangi.